Mas palapdan pa karong tuiga sa kumpanya sa Pilsaga Mining Corporation ang ilang existing nga mining operation diha sa Bukirang Bahin sa Bunawan ug Rosario, Agusan del Sur. Kini atol sa gipahigayong public scoping kagahapong adlaw sa may Barangay Consuelo Gymnasium nga gitambungan sa mga tag-as ng mga opisyal sa duha ka lungsod, mga representante sa mga nakalainlaing sektor aron paghisgutan ang mga plano nga himuon sa kumpanya isip kabahin sa pagpalapad sa ilang operasyon pinaagi sa Environmental Compliance Certificate kon ECC. Ang maong kalihukan usa sa mga gikinahanglan sa Mines and Geoscience and Bureau kon MGB aron aprobahan ang ilang dugang pagpalapad sa ilang pagmina isip pagsunod sa insaktong proseso. Gipadayag usab ni Pilsaga Mining Corporation Vice Presidenta Engineer Ferdinand Cortes nga sa ilang paghimuong ekspansyon makahatag kini og dugang kalambuan dili lamang sa ilang kumpanya lakip ang komunidad tungod sa dugang buhis nga ihatag sa gobyerno paghatag og trabaho lakip ang mga programa o proyekto nga walay lain makabenepisyo kundili ang mga katawhan diha sa komunidad. Kining public scoping usa ni ka proseso nga kinahanglan mahibalo ang katawhan nga doon na expansion para ang environmental compliance certificate ma-issue sa gobyerno. Una is ang mo-improve ang taxes nga bayad sa mga royalty, mo-improve isab, unya mulungtad ang operation sa kompanya dili lang kung pipila ka tuig ang mahitabo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok sa 105.5 Brigada News FM Trento Agusan, The Music and News Authority.